Valentine's tong bigate. Ay, win gayam lakay. Valentine's gayam to nabigat. Ay, kita da kumapitiitid ko kanyam na eh. Hinapo, nagrigati panalo ni na yan. Diyos ko. Ni, naglabamit lang ni Bakito na, Diyos ko. Nakalabamit lang yun na eh. Kaya amok man nga ako na, nabambandog man day day tama, di man tinulungan. Ag sa usaon to man day din ho, makasampit ng gibalaya eh. Apo. Ay kit, i-advance sakto na tanga ako ikan ti regalo na tata Valentine's Day. Lagi itong bigat pa ilang ti 14 di. Apo, nang natati ko iya, iti regalo kinibakit ka. No sabong. Ay kit, magdadadail met lang no, itid ko di sabong. Ay kit di chocolate mite. Apo, sakit tingipin na. Ay kit, ay tinatalata inalak nga kwang. Na leto sign. No, agsamdi ka mo tuman ton rabi ay. Ano kit day? Bakit? Bakit? Napan na day dyan? Nih, ibong ko lata day telepon ah, Diyos ko. Ay tila tati ko ako nilgalok ko na bakit ko. Bakit? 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 Nih, no may ati problema man do. Apo, tataka lang nga sumangpait. Apo, nakatangtang sit sa mitinaya. Diyos ko ka. Apo, malimin, Diyos ko. Hanap ka nakaluto. Apo, kasta kamitin bakit? Ino, ito, bubram talikaw. Akit, bubrakit talikod. Akit, aglimlimingak ta, adulati, agsingsingir kanyatan. Hanta pa di makububra na ta, kasta kamiti galad mo laglag. Apo, aglimlimingak alat tato unig balayay. Apo, nakita gayam nga nakalaba kamit gayam may jay kwan. Kita murmuri nga eh. Ay, kitwin naglabanak la tatay mate. Kita man di kita imok na eh. Pwede ka lang mo nga tumulong mit tatay. Diyos ko. Tagasa-tagwan walit ang mumaw. Nabambanugak bakit ki. Napaw. Ano nga. Adulaki di nga rason mo laglang. Napaw. Awan da ado nga rason ko. Diyos ko. Pinabakit. Valentine's tong bigate. Ay, win gayam lakay. Valentine's gayam to nabigat. Ay, kita da kumapitiitid ko kanyam na eh. Kikasta kami tatagamay. Ay, Diyos ko, pasensya din nung ungtang kami lakay. Kaya po. Ay, namin dito i-regalo mo, taya. Nay, ay, hindi ito lakay. Ay, thank you very much lakay. Ino dito, lagyan na naman kinakadagdag sinay. Diyos ko, sorry lakay, inong ungtang kaman tatayin kay Diyos ko. Hapon mo di kami gamin sumampit nga, agmalmalimin lakay, tataka lang gamin nga, agkwamit ko. Ay, kaya na, lagyan namin dito lakay, pasensya kan lakay ta. Pinagsawsawaan ka talaga tatay pasensya. Oh, kisla ba may repulyo mo kaya? Bakit? Letos dita? Repulyo. Letos siya dito laglag mo, Diyos ko. Bakit lang na Naala ni bakit nito na Apay. Apo, bakit? Letos data? Ay, kiso kumapit pag dita ko matunrabe itama, dita ko magagaston. Kahit pag ano ko madata repulyo may talaglag. Nakatado tayo mula na pangkalangan puros di jay kabakiran dito naglang. Pagsangyup ta ko mga damdama ta kwa agdita ko mamit damdama rabi. Ay ito lang. Pagsangyup mo dito laglag. Sangyup may ta repulyo. Diyos ko ka. Mutaleng.